Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod na mga pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tec Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Kano katapos ang adlaw sa pagbisita sa mga minatay alang sa kalagkalag, binos gihapon ang mga may bisita sa mga sementeryo sa Davao City. Anyang detalye. Sugod ugma hangtod Nobyembre 4, sunod simana, pasirad-an na ang mga sementeryo sa nasod base sa mando sa National IATF. Apan sa Davao City, kamatikdan nga gamay lang ang mga taong miadto sa mga sementeryo, buntag karong adlaw. Ang uban, misayo na og bisita sa kabalakang mudagsa ang mga tao pagkahapon ug basig maabtan sa 7 PM nga curfew sa syudad. Okay siya karon, gamay pa man pud ang tao. So kamo nagsayo na lang. Oh, sayo na lang ni. Kay ugma wala namang good. Okay raman kay mao man kay ni patakaran karon. Kay last karon no, kuan lang jud, mura gamay lang. Dili pareha sa atong niagi na week kay nagdaghan-daghan to siya. Labi na katong Saturday, daghan ang nagduaw. Kining si Nanay Ellen Cayetano, dekada 90 pa gapaninda dinhi sa Roman Catholic Cemetery. Apan grabe kuno kahinay ang ilang pangita karon. Dako ang nawala kaysa last year. Dako sir oy. Kumusta rin karon ang tao? Dili jud buylog ang tao sir. Hugot usab ang seguridad nga gipatuman sa buong sementeryo kung asa nakalubong ang amahan o inahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga posibleng mubisita usab karong adlaw. Ang syudad sa Davao naatay 15 public cemeteries o 13 pribado. Kaning tanan na deployan na natong mga personnel o ginasiguro nato nga naay police assistance desk ang matag sementeryo. Samtang sa Samal Island, dili usab kayo daghan ang nagabisita sa ilang mga minatay. Subling nagpahimang ng otoridad nga kanunay mutuman sa health protocols aron malikay sa COVID-19. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Sa Cagayan de Oro City, mingaw sab ang mga sementeryo sa syudad karong adlaw. Atong sayron ng detalye nini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara gilauman ang pagdagsa sa mga tawo karong adlaw apan wala kayo kini nabati dinhi sa Cagayan de Oro City. Hinuon sa ubang lugar, miapas gayud ang mga tawo sa pagduaw sa ilahang mga minatay. Subay sa mando sa National IATF, karong adlaw Oktubre 28 ang ulahing adlaw nga abli ang mga sementeryo sa tibuok nasod. Apan sa Cagayan de Oro City, namatikdang minus gihapon ang mga tawo nga mibisita sa ilahang mga minatay. Apan bisan pa niini, hugot nga gipatuman sa Clenro sa City Public Cemetery sa Bulunsuri, Barangay Kamaman-an ang health protocols aron masigurong luwas sa tinakdanay sa COVID-19 ang mga Cagayanon. Ang uban dili taga diri, di man nato sila papulion, pero kuhaan nato silang mga data, personal data nila, ilang pangalan, ilang barangay,
Ang ilaha na yung cellphone numbers. Hinoon taliwala sa kabag-uhang gipatuman sulod sa mga samang na sabtan ra kini sa katawhan. Sakto gina nga pamalatad kay pag-prevent man sa dili magdaghan o mapiktuhan. Kaya kung magdaghan, magsalbot og kalisod ang atong nasod. Maiguro sad mi nagpapangadsi. Pagka mo pangadsi, uli na dayon. Bawal man sad magdugay. Lahi na sa una o karon. Murag dili na kaayo gubot ba. Dili bitaw daghan, dili magdikit ang mga tao. Og tungod minus ang mga bibisita, apektado sab ang mga manindahay og bulak og kandila. Mumay kay sir, mga 40% ra siguro. Ubos gid ko ayo, wala. Daghan kay among stock. Sa Zamboanga City, ubay-ubay ang katawhang miapa sa uling adlaw sa pagbisita sa mga sementeryo. Dunay nang limpyo sa mga lubnganan, gipangtanggal ang mga sagbot sa palibot ug dunasab na mintura. Hinoon, luyo sa pagdagsa sa katawhan, gisiguro sa otoridad nga misunod sa health protocols sama sa pagsuot og face mask og face shield. Dunay mga personay sa Barangay Health Center nga naka-duty sa entrada sa sementeryo aron mokuha og body temperature ug maghatag og alkohol. Kinahanglan sab nga magpakita og quarantine pass ang matag mosulod. Sa Kidapawan City, usa ka adlaw una isirado ang mga sementeryo na matikdang daghang mga lubnganan ang limpyo na human nga sayong gibisita sa mga tagtungod. Sama na lamang sa Cotabato Memorial Park nga usa ka pribadong sementeryo sa syudad. Maayong pagkahanay sa mga bulak sa lubnganan ug walay bisan usa ka tent nga nakatukod. Sukwahi sa milabayng tuig. Gi-extensab ang oras sa pagsirado niini hangtod alas 8 unyang gabii. Sara, sugod ugmang adlaw, Oktubre 29 hantod Nobyembre 4, sirado na ang tanang sementeryo sa tibuok nasod. Base kini sa gipagawas nga probisyon sa IATF Resolution number 72, subay gihapon sa interventions nga gihimo sa kagamhanan aron malikay ang katawhan sa COVID-19. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Usa ka bagyo gawa sa Philippine Area of Responsibility ang ginabantayan karon sa Pag-asa nga gilaumang mosulod sa nasod karong Biyernes. Ani ang report. Migawas na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Kinta kagabii ug ana-ana sa West Philippine Sea. Apan usa ka tropical depression ang ginamonitor karon sa Pag-asa nga posibleng mosulod sa Philippine Area of Responsibility karong Biyernes ug tawagon kining bagyong Rolly. Sa karon na napakini gawa sa par sa 1,960 kilometers east sa Central Luzon. Duna kini gikusgon nga 55 kilometers per hour ug unos nga 70 kilometers per hour. Hinay ang paglihok niini padulong west-northwest. Sa forecast sa Pag-asa, gipaabot nga mosulod sa par ang bagyo Biyernes sa buntag ug mahimo na kining tropical storm. Ug samtang anaa sulod sa nasod, posible kining mokusog ngadto sa typhoon category. Gipaabot nga susama lang sab ang track niini sa bagyong Kinta. Kung dili mausab ang direksyon niini, posibleng sa adlawng Sabado o Domingo maglandfall sa Bicol Region o sa Eastern Visayas ang maong bagyo. Samtang dinhi sa Mindanao, dakong parte ang apektado sa thunderstorm nga maghatod og pag-ulan ilabi na sa hapon ug gabii. Lauman ang kusog nga mga pag-ulan nga masinati sa mga rehiyon sa Northern Mindanao, Caraga ug Davao Region. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Sa Cagayan de Oro City, usa ka minor de edad nga babae nga na-missing diyang naligo sa sapa ang napalgang patay na. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Wala na'y kinabuhi diyang napalgan sa mga residente sa Seaside Barangay Makabalan sa Cagayan de Oro City ang 12 anyos nga si Mylene Jean Bacalzo. Human nga nawala kini samtang naligo sa sapa kauban ang kabanay. Gideklarang missing ang biktima sulod sa pipila ka oras human nga naglisod og pangita ang otoridad sa suba tungod sa pagdaot sa panahon. Dahil pumunta niya Coast Guard during the time, but then gabi naman wala na gid siya makita gabi at around 10 o'clock ang Coast Guard nga manapit ang Martes sa hapon, samtang nangaligo ang tulo ka mga minor de edad sa maong suba, kalit nga misaka ang level sa tubig. Duha kanila ang na-rescue sa nakakitang residente. Pagmana nato dito na din may nangalunod. May gani nakawit ko sa maruto tapos ako ding mangot na kuan lagi nakitaan siya ba nga naglutaw. Tapos ako na rin gagaw nawala. Amo na leksyon na kinang dila nga di nagit mag adto. Bot nganong ngadto ilang suba nga dili
diri naman layo naman sila na mga bukaan naman to. Ano nangatog suba na babae pag yun? Subling pahimangno sa otoridad labi na sa mga ginikanan nga batasanong bantayan ang ilahang mga anak aron malikay sa mga aksidente ingon man matakdan sa COVID-19. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Karong ting-ulan giabisuhan sa Zamboanga City Health Office sa mga Zamboangenyo nga mag-igmat ilabi pa nga posibleng maduga nga nasabang kaso sa dengue ug leptospirosis. Tungod sa nasinating mga pag-ulan sa Zamboanga City sa mga nilabayng adlaw, daghang mga lugar ang nalubog sa baha. Matod sa City Health Office aron makalikay sa mga sakit nga sagad makuha sa tubig baha sama sa leptospirosis, kinahanglang likayan ang pagtamak sa tubig baha ug kung mahimo mo gamit og bota. Ug kung masamad giling mo adto sa mga barangay health station aron mahatagan og prophylaxis nga tambal kontra leptospirosis. Lakip sab sa pahimangno sa buhatan ang kalabot sa nagapundo nga tubig matag mag-ulan. Posible kuno kining kaitlugan sa mga lamok nga nagadala og dengue. Sa record sa Zamboanga City Health Office, dunay 4 ka namatay tungod sa leptospirosis nga natala sa syudad. Miabot na sab sa 403 ang kaso sa dengue kung asa duha niini ang namatay. Please visit our health center so that we will be able to give you medicines for the prophylaxis of getting leptospirosis. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May pagula og bagong executive order ang Davao City LGU nga mao ang EO number 58 ug kini mao ang pag-ila kung unsa ang vulnerable age ug vulnerable sector subay sa provision sa IATF Resolution number 79. Ubos sa IATF Resolution number 79, gi-adjust ang age-based stay-at-home restrictions ngadto sa below 15 years old ug above 65 years old apan anaa na sa mga LGU kung unsang ipatuman niini nga age limit depende sa COVID situation sa lugar. Busa sa EO 58, giklaro sa Davao City LGU nga ang vulnerable age mo ang below 18 years old ug above 65 years old. Ingon man mga dunay immunodeficiency, comorbidity ug ubang seryosong health risk ug mga buntis. Gipaubos na sa General Community Quarantine o GCQ ang Lanao del Sur ug Iligan City. Giaprobahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sa IATF nga malakip ang Lanao del Sur ug Iligan City ubos sa GCQ sugod November 1 hangtod November 30. Kainumduman nga ana sa Modified Enhanced Community Quarantine ang duha ka lugar sugod October 1 hangtod October 31. Lakip sab sa gibutang ubos sa GCQ ang Metro Manila, mga syudad sa Bacolod, Iloilo ug Tacloban ug probinsya sa Batangas. Mga tao dagsa gihapon sa Coastal Road sa Davao City bisan gibawal pa kini. Atong sayron ang detalye sa live report ni Argel Relator. Argel. Text na natapos ng aparte sa Davao City Coastal Road Project na himo na hinuon kining tambayanan sa pipila. Mao kini ang kuhang hulagway sa mga taong midagsa sa Coastal Road sa Davao City. Makita nga daghang tao ang nagtapok-tapok ug daw wala na matuman ang social distancing. Sagad kanila mag-jogging, magbisikleta o kaha magtapok-tapok ang mga barkada ug pamilya. Tungod sa kanindot sa lugar, bisag gibawal una ang pag-anhi dinhi, daghan gihapon ang misupak. Gani nakuhaan pa ang mga bata nga nagaligo sa lugar. Nagahangyo og nagapanawagan kami sa mga kauban natong Davaoenyo na dili usa mosulod sa Davao City Coastal Road Project site kay tungod ongoing pa ang construction ini. We would also like to remind them na duna patay gina-observe na health protocols tungod sa pandemic. Ug sa karon bawal pa ang pagtapok-tapok sa mga tao o kining ginatawag na non-essential movements. Tungod niini, dunay pahimangno ang kapulisan sa mga taong padayong magpabadlong nga pagadakpon sila o posibleng makasuhan pa sa pagsupak sa health protocols. Ang Coastal Road nato na 5 ka barangay nga iyahang maagian o kaning 5 ka barangay base sa to ang ginapahigayon karon nga pagtunga-tunga sa mga area nasakop na pod sila sa kaning bag-ong istasyon ang Balyok Police Station o kaning Ecolan Police Station. Ilan na ning gibahin, gibansay na kung asa masulod sa ilang area of responsibility aron sigurohon nga apila ni siya sa ato ang deployan sa tuang mga security personnel.
Tek, sumala pa nga sa matag weekend, mas daghan ang mga taong nagaadto sa coastal road nga naga-jogging ug naga-biking. Busa alang sa mga otoridad ilaha gayud nga bantayan ug mas pakusgan pa ang ilang pagpatrolya sa maong lugar. Tek. Daghang salamat, Argil Relator. Tinuig nga Pantatan Festival sa Los Amigos sa Tugbok, Davao City dili na mahinayon karong tuiga tungod sa epekto sa pandemya sa COVID-19. Ani ang detalye. Sa mga milabayng tuig, ingon ani kasadya ang tinuig nga Pantatan Festival sa Barangay Los Amigos. Diin gawa sa mga programa, ginaatangan sa tanan, ang sugbaanan sa kadalanan, diin libreng ipakaon ang mga pantat ngadto sa mga bisita. Apan tungod sa pandemya, walay Pantatan Festival karong tuiga aron malikayan ang social gathering. Resulta, apektado ang ilang negosyo. Apektado ni karon pag curfew na. Ano man sir? Kaya ang kaom na gud buntag patapodto na paghapon murag magtaw magdali naguli. Misamot pa kahinay ang langkita diyang gipatuman sa syudad ang 7 PM curfew sa panahon nga daghan unta ang manihapon. Sa dihang na-lift na ang ECQ, nalipay ta kay nahinay-hinay og balik ang ato ang business. Pero karon kay gipatuman naman pod ang sayo nga curfew, naobserbahan nato nga hinay og balik ang ato ang business. Luyo ni ini, padayon gyapon sila sa pagpamaligya, bisan pa man, tabla o dili kaha, makaginansyag bisan gamay, kay daghang trabahante ang mawadaan og trabaho kung manirado sila. Padayon ng kita sir, kay daghan man gitabangan ang ato ang business, daghan man mga tao na nagsalig po diri. Sa ilang padayong operasyon, stricto nilang ginampatuman ang health protocol, isip proteksyon sa ilang customer ug staff. Kauban si Mansur Awing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Human sa motorcycle accident nga nahitabo sa Claveria, Misamis Oriental ni atong milabayng semana, gibutangan na kini og checkpoint sa kapulisan aron dili na masubli pa ang maong insidente. Subay sa mando sa Misamis Oriental Provincial Office, gimuntar gilayon ang route sa Route 955 ang checkpoint ug mas gipahugtan ang pagbantay sa kapulisan sa Claveria, Misamis Oriental. Nagsugod kini tungod sa nag-viral nga vehicular accident nga gikalambigitan sa duha ka motor nga nagsampok. Subay sab sa mando sa LGU sa Claveria, labing ginabawal na ang mga panagtapok sa mga motor riders sa dalan nga gitawag nga Big C. Labi pa nga sagad diha na nagkapanghitabo ang mga motorcycle banking activities. Tanang moagi sa lugar pangitaan na og dokumento. Kanang mga motorista nga moagi diha sa Claveria, particularly sa Road 955 nga mopalo lang gid sila sa atong rules, sa traffic rules, regulations. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka pasahero ang samdan human gi-hold up ang gisakyang PUJ sa Cagayan de Oro City. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Nag-viral karon sa social media kining post sa usa ka netizen nga usa sa mga biktima sa pinakaulahing hold-up incident nga nahitabo sa syudad, sulod pa mismo sa usa ka public utility jeep. Sigon pa sa biktima, bandang alas 7 sa gabi nahitabo ang insidente ni adtong milabay nga adlaw. Tulo ka mga suspect nga nagpakaron ingnong pasahero ang kalit mideklara og hold-up ug gipanguha ang ilahang mga personal nga gamit ug kwarta. Usa kuno ka lalaking pasahero nga misulay pa og sukol sa mga tulisan, rason nga nadunggaban kini sa makadaghan nga higayon. Among panghitabo naghatod og kalisag sa mga Cagayanon. Murag kulang tag pulis dire sir. Sa ako lang opinion, kulang gid ang pulis. Sa una sir, daghan kay pulis kada kanto sa Capistrano, Agfa, Lourdes, Pabayo, Xavier na mga pulis. O naagi na sir, pero karon walay pulis sir. Minus kay pulis. Dapat ko unta kanang ilagin bantayan ang mga lumalabay nga mga jeep aron masumpo sa ni mga inana nga pang hold up. Mas maayo nga daghan pulis magbantay. Okay. Karon makuan kanang maagapan ng mga ingana ba. Sigon pa sa Cagayan de Oro City Police Office nga ilanang giimbestigahan ang maong insidente ug aduna na sila ginasubay nga mga person of interest. Gibutyag sab nila nga taliwala pa man sa pandemya, dublihon nila ang deployment labi na sa mga hilit nga lugar. So atong pahimangnuan atong mga kaigsunan no labi na res dakbayan sa Cagayan de Oro nga
sila magmaigmat sa kanunay o mag-report sa atong duol nga buhatan sa kapulisan ug dunay mga dudahan nilang mga laig nilihukan nga mga individual. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka mag-uuma sa Butuan City gipusil. Swerteng wala mapuruhi ang mag-uumang si Wilmar Mercado. Human gipusil sa sospek na si Ernel Balili sa payag niini sa Purok 3, Barangay San Mateo, Butuan City. Misibat gilay ng sospek human sa pagpamusil samtang gidala gilayon sa Butuan Medical Center. Ang biktima kinsa luwas na ang kahimtang. Sa follow-up operation nadakpan gilay ng sospek kinsa gikustodiya na karon sa kapulisan. Posibleng mag-atuwang og kasong frustrated murder ang sospek. Mayor sa Digo City, Davao del Sur, nagpabunyag isip honorary member sa tribong Bagobo, Tagabawa. Gipasalig sa mayor nga depensahan ng katungod sa mga lumad sa syudad. Ano ang detalye? Human sa seremonyas, formal nang gitawag si Digo City Mayor Joseph Cagas na membro na sa tribong Bagobo, Tagabawa. Gibunyagan kini atubangan sa kadagkuan sa tribo, diin ginganlan kini nga Dato Tampurong. Si Tampurong, instrumento sa kahusay, kalinaw, mabunyagi karon. Siya si Dato Tampurong. Sa pagdawat isip honorary member sa tribo, gipasalig sa mayor nga depensahan ang katungod sa mga lumad ug masunod gayod ang ipralo. Ang tribong Bagobo, Tagabawa, mo'y gilang unang nagpuyo sa Mount Apo. Mag-facilitate ko, mo-appeal ko sa pagpasabot sa mga tanang katawan sa siyudad sa Digos sa pagrespeto sa katungod sa atuang mga tribo. Ako, si Rial Soroche, para sa One Mindanao. Nakadawat og hinabang ang gatusan ka mga mananagat sa General Santos City. Miabot sa 352 ka mga mananagat sa Gensan ang nakadawat og financial assistance gikan sa Philippine Fisheries Development Authority o PFDA. Pinangunahan sa Department of Social Welfare and Development gibaygayon sa Gensan Fish Port ang distribution sa food packs, face shields ug face masks. Duna say bisikleta ug cash assistance gikan sa mga Mindanaoan senators nga sila si Manny Pacquiao ug Bongo. Kay numduman nga gisirado ang Gensan Fish Port human daghan ang nagpositibo sa COVID-19. Ako mga anak, nawalan sila trabaho tungkol sa lockdown. Salamat jud ko nako nga karon nga nakadawat ko kinani. Salamat pa rin kay Inay gobyerno nga nakunang-unang paghatag yung ayuda sa mga. Gusto ko iparamdam sa kanila na ang gobyerno po ay narito para tumulong at makiramay po sa inyo. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Halos 44 million katao ang nataptan og COVID-19 sa tibok kalibutan, samtang kapin 375,000 niini mga Pilipino ug lapas 19,800 sa mong ihap mga Mindanaoan. Miabot na sa kapin 43,979,000 ang dunay COVID-19 sa tibok kalibutan, samtang milapas na sa 29,800,000 ang recoveries ug kapin 1,167,000 ang namatay. Sa Pilipinas, 2,053 ang nadugang sa mga kaso sa COVID-19, busa ana-ana kini sa 375,180. Misaka na sab sa 329,111 ang nakarecover ug 7,114 ang namatay. Ug 19,882 ang dunay COVID-19 nga taga Mindanao. 13,070 ang naayo na ug 688 ang namatay. Usa ka 90 anyos nga lola sa Iligan City ang nagpositibo sa COVID-19. Anyang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. 7 ka mga locally stranded individual ang nalakip sa 51 ka bag-ong nagpositibo sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Samtang usa ka 1-year-old baby boy nga taga Barangay Kauswagan ang nagpositibo sab sa sakit. Misa ka na sa 1,567 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 962 ang nakarecover ug 68 ang namatay. Sa Iligan City, usa ka 90 anyos nga lola nga taga Barangay Ubaldulaya ang nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic kini ug naka-admit na sa ospital.
Ana-ana sa 853 ang confirmed COVID-19 cases sa Iligan City. 744 ang recoveries ug 44 ang namatay. Sa Glan, Sarangani Province, magpahigayon og libreng mass rapid testing sa barangay poblasyon sa lungsod. Human dunay namatay nga 48 anyos nga lalaki tungod sa COVID-19. Ana sa 110 katawo ang na-contact trace sa Glan LGU nga direct contact sa namatay. Unom niini ang nagpositibo sa rapid test. Unang gipahigayon ang libreng rapid test sa public market sa Glan. Doon na 5 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Glan, Sarangani Province. 2 ang nakarecover ug 1 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Giaprobahan sa Davao City Council ang ordinansa nga nagapromote sa organ donation kini aron makasalbar og kinabuhi sa tao. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Aprobado ubos sa second reading ang Ordinance number 355 nga giduson ni Councilor Pilar Braga nga mao ang pag-promote sa organ donation dinhi sa Davao City ug pagmugna og mekanismong pundo alang sa maong katuyuan. Ang organ donation usa ka surgical process sa pagtangtang sa organ or tissue sa usa ka patay nga tao aron ibutang adto sa buhi nga tao nga nanginahanglan sa maong organ. Kini nga ordinance nahisubay usab sa RA 7170 o Organ Donation Act of 1991 as amended by Republic Act number 7885 nga naglangkup usab sa organ and tissue donations gikan sa donors nga gideklarang brain dead. Ang end-stage organ failure mamahimong mahitabo sa bisan si kinsa ug pinaagi sa organ donation, mamahimong makasalbar kini og kinabuhi. Gitino sa mong ordinansa nga kung walay donor, walay transplant. Ang tao nga gideklarang brain dead, legally dead busa, eligible na kining donor. Gilaraw nga magbugnag organ donation task force aron maimplementar ang maong ordinansa, ingon man magbugnag organ donation council. That the council shall make sure that all legal and medical procedures in the organ donation are followed in coordination with the Department of Health of Region 11, the SPMC Human Advocates and Retrieval Effort, or the SHARE, and the SPMC Organ Procurement Organization. Gilang mapatuman ang mga ordinansa, 15 kaadlaw, human kini mapublish. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Mga kapuso, 58 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwas ang among paghatod og balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polahi sa madagkong balita sa nagkadaing rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulahig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Surotse. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV One Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.